Gipaspasan na karon sa Department of Agriculture ang mga lakang alang sa modernisasyon sa industriya sa kahayupan, feed sector ug igtataring manok. Mato ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., importante nga mapalig-on ug mapadali ang pagtukod og usa ka ligon ug produktibong sektor sa agrikultura. Ilabi na sa nagatubang nga hulga sa panahon, mga problema sa supply chain ug international nga kompetisyon. Mato niya ang papel sa mga feed miller sa pagsustento sa kahimsog sa mga hayop ug sa paghimog lig-on nga merkado para sa mga lokal nga produkto sama sa mais. Pinaagi sa Inspired program, gipalapda na ang insurance coverage para sa kahayupan ug gipakusgan usab ang mga lakang sa pagkontrol sa African swine fever ug avian influenza. Ang sektor sa kahayupan ug manukan adunay kantidad nga 790 bilyones pesos sa milabayng tuig nga katumbag sa kapin 3% sa gross domestic product sa nasod. Matud usab ni Laurel ang importante nga papel sa Batangas sa produksyon sa hayop ug feeds tungod sa kalig-on sa ilang komunidad ug kontribusyon sa agrikultural nga kalambuan. Kini si Idol Kenny sa 93.9 iFM, di kapugan sa paghatod sa mga nagunang balita. Tatak iFM Balita!